There is an inspiring quote that says, some people won't love you no matter what you do. And some people won't stop loving you no matter what you do. Go where the love is. Adunay mga tao nga dili mahigugma nimo bisan pag unsa imong buhaton. Ug aduna po'y mga tao nga dili mohunong sa paghigugma kanimo bisan pag unsay imong buhaton. Pilia ug sunda ang nagdala sa gugma. Mga igsoon, kinsa man ang nagdala sa gugma? Ang mga Pariseo ba o sa Jesus? Ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod naanad nga sila ang hangdon ug paminawon sa mga tao. Dili nila madawat nga kini si Jesus ang anak sa usa ka ordinaryong panday maunay gisunod sa mga tao tungod sa iyang maayong pagsangyaw ug paghimog mga milagro. Ang Ebanghelyo karon from the Gospel of Luke chapter 6 verses 6 to 11 nagsaysay nga ang mga Pariseo nagsige nalagpamantay kang Jesus aron mangita ug ikasaway. Sa ilang mga mata, si Jesus wala nay mahimo nga maayo. Giharian man sila sa kasina, napungot sila pag-ayo o nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Ang mga Pariseo kusog manghimantay. Mga himantayon sila. Samtang si Jesus kanunay nga nagbantay. Siya man ang maayong magbalantay. Dako kayo kinig kalainan, mga igsuon. Ang mga mata sa mga Pariseo nagsigilag pangitag sa wayunon. Samtang ang mga mata ni Jesus nagsigilag pangitag tabangunon. Ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod na puno sa kasina, wala na sila'y pagtagad, kinsay makaluluoy o kinsay nanginahanglan o tabang. Samtang si Jesus na puno sa gugma o kanunay siya andam nga mutabang. Manguta na kita, kini atong mga mata, unsa may gipangita ani? Sama ba ta sa mga Pariseo nga magsigilag panghimantay o sama kita kang Jesus nga magsigig bantay? In our daily lives, do we seek out opportunities to help the needy? Or do we limit ourselves to observing and criticizing people's deeds? Dunay nakabantay nga diha sa Ebanghelyo, walay okasyon nga adunay masakiton o mga tao nga nangayog kaayuhan panahon sa adlaw nga igpapahulay. Kanunay, kini initiative ni Jesus nga mutabang bisan sa adlaw nga ipapahulay moayo ug masakiton. Ato masabtan din ni mga igsuon nga si Jesus kanunay gyud nangita ug kahigayunan nga mutabang ug moayo. Dili mudaot o mupasakit ug tao. Hinaot nga si Jesus dili ang mga Pariseo mao'y atong sundon. Usa ka spiritual writer ang nag-ingon, do good always, no matter what. Pagbuhat og maayo, bahalag magkinaunsa. Nindot ni nga pagdasig, tungod kay daghan ra ba kanato, magbuhat lang og maayo sa mga panahon nga kita puno sa pagdai. Apan kung sugda na kita og pagsaway, mawad ang tagana ug muhunong na sa pagbuhat ug maayo. Si Jesus karon naghatag kanato ug maayong ehemplo. Do good always, no matter what. Gisaway siya og gidaot apan nagpadayon siya sa iyang buhat sa kaluoy ug gugma. Ang pagbutang-butang nga gihimo sa mga Pariseo wala makapahunong ni Jesus sa paghimo ug mga buhat nga makaluwas ug tao. And so we always remember this. Some people won't love you
no matter what you do. And some people won't stop loving you no matter what you do. Go where the love is.